si Teacher Dea. Hello mga bata! Ang atong tun-an karon paggamit sa matinahuron nga mga pagpanimbaya ug maayong pagpahayag sa tukmang sitwasyon. Kini nga leksyon atong pagahisgutan aron atong masairan, matun-an ug magamit ang mga pulong nga dapat natong isulti ug itubag para mapakita nato ang pagtahot sa atong isig katawo. Mga pulong nga gamiton nato sa tukmang panahon ug tukmang sitwasyon sama sa maayong buntag, maayong udto, maayong hapon. Salamat. Walay sapayan. Sunod, kauban si mama o papa, linyahi ang insaktong pulong nga isulti o itubag sa tukmang sitwasyon o panahon. Karon mga bata, mao ni inyong hang performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Mabuhat og magic words flower pot. Mga kagamitan: print out sa bulak o drawing sa bulak. Mga matinahurong pulong, construction paper, short band paper o glue. Mga pamaagi sa pagbuhat: maghimo og bulak, flower pot o dahon gamit ang construction paper. Magpili mo kung sa inyong gusto nga bulak buhaton. Magsulat og mga matinahurong pulong sa band paper o guntingon kini. Idikit ang mga matinahurong pulong sa tunga-tunga sa bulak. Ihanay ang bulak sa flower pot. Sunda ang purma nga anaa sa hulagway.